Sausa kaap. Lagi kitang tinatanaw, lahat ng kilos at galaw, aking sinusubaybayan, binabantay. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Danny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung mamahalin mo lang ako. Kung nalalaman mo lamang na ako'y nag-aabang ng pag-ibig mo, kung mamahalin mo lang ako, langit ang ibibigay sa'yo, di ka na kailan muling luluha. Pangako ko sa'yo, kung mamahalin mo lang ako, hindi ka na mangangamba. Sa puso ko ika'y nag-iisa. Kung mamahalin mo lang ako, lagi akong nakatingin, naghihintay na mapansin, kahit isang sulya man lang ay tatanggapin. Hanggang kailan magdurusa, makita ka sa piling niya? Hanggang kailan pagmamasdan, ika'y masaktan? Sana ay nalalaman mo na may nagmamahal sa'yo. Ito lang ako. Kung mamahalin mo lang ako, langit ang bibigay sa'yo, di ka na kailan luluha pa. Pangako ko sa'yo, kung mamahalin mo lang ako, hindi ka na mangangamba. Sa puso ko ika'y nag-iisa. Kung mamahalin mo lang ako, kung mamahalin mo lang ako. RMN Drama presents Handumanan Sausa Ka
Ano ba na sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasingan nga, Danny. Kani, angayan ko ini? Okay ra. Sige man ako ingon nga okay ra, uy. Nganong ako masan imong pangutan-on? May bawo bito kung uy kalibutan ng mga dress-dress bito. Tanawa lang kung angayan ba ko. Ayan magkatanan. Ay, naglibog naman hinong kung unsay akong isulob ani, uy. Ngano mabalaka man ka. Kung mahal ka ni Boyet, ay hindi na mo matter bisag sa paisulob nimo. Mayuha mo tambag sa way uyab, ah? Wa ko'y plano mag-uyab-uyab no. Kay di ko gusto mangitag labad. Ay, nak, saman. Di gyud mi makaapo anin ni mama nimo. Ha? Ngano ka pa uy? Kalit mo nagagagis ko tog apo diha. Ay, 32 na biyakan nak. Nya wa pa gyud kay uyab. Pa, bisan pag makauyab ko, di man gihapon mo makaapo ni mama kay maglaki ako uyab mon. Babae man. Nak. Dan, anya ba? Mag-bar mi ni Buyet? Kuya ta. Ni, di ko uy. Imukol ko ni mong third wheel. Mauto place pa lang ko. Di liki, promise. Siguro gid ko nga malingaw ka. Sige na ba, kuya ta ba? Sa mukha gini mo eh. Sige na lang good. Oh. Wapalagi si Ella lagi. Ingon mo to siya nga, muapas na siya. Basig ba daw na to din eh? Masinsan. Unsa man, suda na lang inato. Sige. Mag-order ko drinks. Hain naman is Ella. Uy, medyo lipong na ba ako? Di usad siyang reply. Nanawag na eh. Hello? Hain naman yung taon ka, uy. Sorry, gid ka, di ko makaapas. Gihatagan kog deadline ni boss. Nag-overtime kog ahat. Na, yun saon man eh. Muli na lang miyan. Ayaw, uy. Mag-enjoy na lang mo diha. Pagbanding mo si Boyet. Magpadool lang ko ni mo ha. Dali. Hey, di naman mo apa sa ila. Lain yung kitarang duha ko niya. Lagyo kita. Kitarang duha nag-uban. Sige, sige. Uy. Yung sama ka? Itukan mo gugunin mo. Abi na mo. Guwapa ka. Naugon na kayo. Nagtinumboy ka. Danay. Buyet. Ay, kalabat sa kong Kisami. Ay. Kisami, nagkakus na ako. Oh. Buang ka!
ha? Ha? Imo ning bay? Oo. Wala ko kahinumdum kung ano. Ubog na kita gabi, Igod. Kinuo ko. Kay, Muli na ko. ito sa umaway. Ugoy, dili ko gusto mahibaw sa Ella bahin na ni ha. Nakasabot ka. Nagsigig pa na wag si Boyet na ako. Sa may tuyo ani niya. Bahala sila. Dili ko motubag. Dani, sultihan ako sa tinuod. Nagkabantay ka nga may babae si Buyet. Wa man. Huwag ka makabantay nga naa siya ka-chat-chat atong nag-inom mo. Sugat pagod ato, nakabantay ko nga murag cold na gid kay siya na ako ay. Ella, nag-overthink ra ka. Ay, kabala ka. Okay ra mo ni Boyet. Nagigbuwag naman gani siya na ako. Unsa? Dan, kung mangita gali si ma'am na ko pa, ingnahan nag-CR pa ko ha. Thank you. Hindi ko lagi to si Ella. Uy, hala. Dili ka siya mabdos. Unsa? Magpiti ko? Oh, para sigurado. Kay, sige ka kagsuka. Oh, pero mahatlok man ko. Ayaw kabala ka. O bananti ka. Oh, Anong gihatag manini mo na kung ikaw rin may magpiti? ingon mo ka nga ubanan ko nimo. Mong dungani ko, pagpiti sad. Ha? Oh, sige, good. Okay na. Paaboto na lang ako sa resulta. Si Ella kahit taon. Ay, di lang uta siya magdos kay buwag na ba silang buyet. I-check na lang ako kung piti. Oh. Positive? Oh. Mabdos ko? Ngano? Naray nahitabo siguro nimo nga wa ka mosulti nako. Wa, uy. Anya? Nganong mablos man ka? Ang imo, unsay resulta? Wa. Negative. Kinuo ko. Mabdos ko. Unsa may buhaton ako, ani? Dani! Oh. Buat ako! Nganong ni amang ka? Gusto kong mag-istorya ni mo. Nahinumdum na ko nga, may nahitabo na to. Naibaw ko. Kay mabdos tong buanga ka. Mablos ka? Lah, mahimo na di kong umahan. Dili. Tungod kay ako ni ipakuha. Ayaw, oy! Ayaw pagbuot. Kasamok ba ni mo? Dani, mahal ti ka. Unsa? Nabuang na ka? Oh, mo. Ha? Pagurya-gurya pa ka, Dani. Pero ikaw na mo hinungdagan nakigbuwag si Buyat ako. Dili. Dili na tinuod. Abi ba na kung tumboy ka? Ha? Nagsulti ka kas tinuod nga nada kay gusto ni Buyat. Ikaw may gusto na ko. Dili si Buyet. Kalimti nga amiga ta.
Kay giluod ko nimo. Giluod ko ninyong duha. Dani. Ayaw pagduol ako. Uh-huh. Ikaw may naguba sa akong kinabuhi. O gayon ipakita na ko hangtod sa hangtod. Lagi kitang tinatanaw, lahat ng kilos at galaw, aking sinusubaybayan, binabantayan. Araw-gabi ako'y saksi sa Wa ko'y laing mabasol. Si Buyat ragyot. Kay tungod niya, nawa na ko ang tao nga akong gimahal. Og nataw ang bata nga wa ko batia o gugma, bisag gamay siyang amahan. Pero bisan pa man, padayon ko nagpakalig-on. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Danny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nakaluhan. Kung mamahalin mo lang ako. mamahalin mo lang ako, langit ang ibibigay sa'yo, di ka na kailan. Ang mong kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marihikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ninig tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.